Mao ni ang sentral guys. Main sa Tadiko. Nami gi-process dire. Kumana pod may trabaho guys. Video sa ako guys. Mao ni ang sentral Tadiko. Ano yung pakingan sa sentral guys. Mana po may trabaho namin i-process. Pasweldo na po ng taga-Tadiko kada kanig mga tao. Sweldo nila ron. Salamat guys. Inyo lang i-subscribe ang channel sa YouTube, i-share o i-like ninyo para makita ninyo ang akong mga video sa akong pagtrabaho. Salamat guys.